RMN Listen Win Anodan Basket Edition Mga kasama, maayong hapon kanatong tanan o gapadayon nga punta sa pagpanghatag aning atong RMN Listen Win kung panudan Basket Edition. Og natay naabtan diri mga kasama usa ni sa to ang certified listeners sa DXDZRmen Davao. Atong pangutan-on ni maayong hapon ni mo ma'am. Kinsa may pangalan nato ma'am? Marlita Sendo, Pila may edad nato ma'am? 66. 66 years old mga kasama. Kinsa may kailan nimo sa DXDC? Karon? Oh. Si Kinsa Don kailan nimo? Pulayaw, si Dodong Eren, o sila si John, si ning Joel Biray, o sila si Kuan kanang ay ni Dinita. Di ka basta-basta halos tanan yun na ilhan yun nimo ang mga personahe sa DXDZRmen Davao. Tungod yana, og imong number 1 ang DXDZRmen Davao. Kasamang mga kasama o kasamang dong. Ato nang itunol kining kalderita ni atong putahi. Kompleto ni na ay carrots, bombay, ahos. Kompleto ni. O na ay presko nga karning manok. Okay, ato nang itunol. Kang ma'am, dawata ma'am, gikan sa DXDZRmen Davao. Unsa may mensahe nato sa imong mga silingan? Kamo mga silingan ako, maminaw mo sa DXDC para makadawat po may anong panudan. Wow, congrats ma'am. O gagikan diri sa may Don Julian, Barangay Maa, ni nga siyudad sa Davao. Kauban gyapon nato si Radyo Mandudong Irin Lumusbog. Ako ni si Radyo Mandon Kulayaw, Tatak, RMN. RMN Listen Win Anodan Basket Edition